Ako de si Jonex de la Cruz. Hinganlan ko nila balik-balik sa high school, bad boy nga pakboy, kusog magkating class. Pero nabago akong kinabuhi sukad na kailan ako si Princess di makatigbak. Ako si Princess Makatigbak, simple nga dalaga. Nabago akong kinabuhi sukad. Uy, let's go! Puti kamay. Ganina ra ka diri pre. Tawad-tawad na. Gratis Sabi pasinsa. na sabay mong kintoy. Wala pa diri. Palibir na ba? Lami na kailo to. Lami na kayo bar no ba. Palit na gani kong snack no para kon kaon dito ba. Pero di ka taganan eh. Nakintoy. Buwang oy. Ganyan na ba baguhay ra. Ama gikam. Sure mo ba dito nalod dun? Di lagi naman nulod dron, kay mag-internet rata. Sino mo magdas no. Dami pag mabri internet ang sunahan. Lagi ranong lang Pinas ba? Ako ba na? Mas dito pasakaw pa. Di na masakpan sa pa di na man ta minor di ba? Gani. Kapila mi ta balik-balik high school. High school lang ta pero dili ta minor. Hala uli ay. Go tara ta, dito ta. Apre no kaya. Abri na ito. At nga na to, abri to. Tara. Ala, tagawa na niya ay. Sa open time mo? Ya, open time ya. Sila biya, bintay biya. Ay, di naman sila minor ni. Balik-balik naman nag-high school na sila. Ay mo, sige, space. Nagluting pa na, uy. Ti abi ko si Ma'am. Ako de si Jonex de la Cruz. Pawaragod. Kadula laming Grand Online Pinas ako mga batada. Sabay ni palibil ba? Hinganlan ko nila balik-balik sa high school, bad boy nga pakboy, kusog magkating class. Mamatay mo sir. Pero nabago akong kinabuhi sukad na kailan ako si Princess di makatigbak. Grabe, sakto na tingnan itong run. Sakto na tingnan itong run na to. Uy, libil Sakto na to, 8 wala lang ko mga to ba? weekday mo sa palibil ba? Grabe, palibil si Kuan. Uy, Mas mo libil ba no? Ang sa ka. Paspasi yung pindot. Paspes yung mga namulot no. Pero kung sa tapre, atos nag-eskwelahan mo, patindans na kadali ba? Sige, bitaw ko. Api pa lang no. Kay Gani. sayang attendance ba? May attendance lang good, yal si Bato Balik mo. din ta. Tara. Ako si Princess Makatigbak, simple nga dalaga. Nabago akong kinabuhi sukad. Kisa man ka ngayon atang-atang man ka ng dalan. Hindi ba ba mo? Kagin sa to. Sagpa nito. Pagkagpre. Sagdil na pre, transferi man na pre. Ay, transferi man din nagaw. Ano na laptigaw? Tara, pasita. Sapaan ba? Balik na punta rin ito. Ay ganun time sabay, mangis ako pre, kanang hulat lang ko sa nana. Pre, ay ko ninyo uni sa attendance number 1 ko ba? Balik ako. Mas pasiyo? Lagi kimong palibil pabayata. Patindan sa manta. Oh, balik ako. Sige. May raw kayo lang ko ba? Sige. Mari, kita na li pare sa reporting. Ay, sorry Princess, di makatigbak na naman ko yung partner si Ruth. Ay, sige. Laaya mo, di pare sa reporting mo. Pre. Kato man ang transferi pre oh. Kato nabanggaan ni mo ba ito nisangpa sa imo ba? Kasmit man din na ito na pre. Loner man din na si Princess Makatigbak pre. Balik ako. Sige. May raw kayo lang ko ba? Sige. Nyawa po na siya pare sa reporting pre ba? Ngay maldita man. Pare sa reporting. Ni na lang pre. Kaya wampo kay Paris no. Nga kami ni Kinto Paris naman me. Parisi na lang pre. Guwapa ba? Piti. Kasi pangalan na. Princess Makatigbak. I want to tell you that I'm in love with you.
Huwag entrada ay paligiran ng tubig ba? Tubig. Princess makatigbak, kita na lang. Kita na lang ba? Kita na. Sige kita. Kadung kasi magingon. Nandita. Oy, kana kita ba? Pare sa reporting ba? Unsa man ka nga? Wala pud biya ako choice no, mong sa imuhan na lang ko. Now you know na I hope to love me too. Mura po kog na choice pod. Abay jud mo gusto ti ka maka-partner no. So, kita na. Oo, kita na. Unsa? Muraglain mo paminaon? Ito ka gusto ay gagi. Naku, naman ko'y gusto. Ang gusto na ko, sagpaon na ko yung naong. Grabe, malita ha po day. Partner gani, noon sa nung taong ka. Uy, princess makatigbak, di po tayo gusto eh. Maldita kay ka, sabaan niya, iya yung lihok. Labaw na, di ka magustuhan. Panhaa po niyang duha dra. Uy, may papagka muna lang. Kami namang good. What to tell you? Tell them I love it too. Now you know na I hope to love me too. Yeah. I mean, partner na sa project ba? Project. Buti ka dugaya po na tong kintoy. Uy, huwag mo siguro tayo plano sa mong project ba? Unya, asa man ta sa inyo ha o sa amo ah? Basa ba nimo? Di pa ko anda man ang mga inaanak nga butang. Noon sa di ka. Magsaabot ta ba unsa yun ang buhaton nato na reporting ba? Kana utok nimo unsa ra ginahuna-huna ba? Wow, mas bulok ka. Inana man ang mga style sa mga pakboy. Bay, paasa-asa ta. Eh, pag late ha. Ako ba'y gignan di malit? I-remind na si mong kagalingon na di malit. Ayaw kay kung gunahuna ha, basin ma-distract ka, masamot ka late. Kasi di hunaon nga. Karon pa gani daan, na-distract na ko sa mga wait nimo. Para kang between na sa langit gusto ko na Isa, Junik! matagal na din kita gusto na tanongin. Wala oy. Kita ra tawag ma. Kung ikaw din ba sa akin meron pagtingin, baby, wag ka sanang Kung siya nakauna kang Junix, mantay lang itong banga to. Asa naman to si Junix de la Cruz? Uy, ganira ko si paabot na rin ba? Sa baa ba ron? Hoy, Junix! Lagi. Tabang ka sa report, dili. Untog na sa'yo kay Kadariya, kay palibil di ka sa imong rande ay. Palibil sa kubay kay 2 hours advance man ko dire. Bantay na tumalitong princess makatigbak. Pinisulatan niyo. Maman ko niya, palibil ko ha. Palibil sa imong nong. Supaon ta ka diha. Nya ikaw, na kay na-research. Sa mga item, dagan dagan ko nakita. Item sa ron sa research ba? Research. Ay, sa reporting, Oh, wala oy. mauna. Run pa. Na-late ka na oy, ginauna ko nimo no. Wala, distracted kay ka sa kuha. Okay. Noon sa princess. Wala, naglabad akong ulo sa kabaga sa imong naong. Pag pag anana, pag yagayaga ginana, binawag noon sa na ka ba? Concern ba ako sa muha? galit sa akin. Wow, grabe maka-concern. Sa ta, friends? Friends? Basi masyak ka nga, more than friends akong gusto may tabo na tong duha. Gusto ko lang naman na ikay mapasakin. Matagal kang Sige natin, sa sulat dira. Ano? Tundo ka na. Love is... Ang itag, agi, uy. Tagam! Igor ako sa research ug amot sa Manila paper, pati pindil-pin, di na ako anong sulat-sulat. Research ako, computeran. Ano research? Item sa ran. Sige, diwasan na ako nagsulat ni. pinangarap, pwede ba kitang yakapin? Ilalagi ka na sa isip ko. Taas mo di kag ilong Junix, no? Ikaw nagpatibok muli nitong puso ko. Halika dito. Oh, kabalo man ko. Nya, gwapo na ako sa pananaw ni mo, no? Kapo bitaw ka. Dagan siguro ko ba inaibog mo, no? Siguro, intimidating kay ka mahimong boyfriend. So, gina-imagine ni mo nga ma-boyfriend ako. Saman, tinga na to. O, intimidating jud ba ko may mong boyfriend? Halika dito, mahalin mo ko. Gagawin lahat pa. Bagaa dyan, ibog na akong, eh. So, sige ni mo nagraan ba? Tistingin lang, God. Aron, mawa na pag-overthink ni mo ba sa assurance na ihatag lang ko sa mo. Para sa'yo, I want to tell you. Tell them I love it you. Now you know na Oh, kinani, sige. Mana mo sulat mo.
Umna na ko ha. Sulunod balik dito ha ba? Sige na lang, oy. Sige. Ako na. Nangitag agi ani, eh. Gwapo man yung agi pero pangit-pangit lang ako aron di na ko katabag usab ba. Ni na lang pre, kay wampo kay Paris no. Nya kami ni Kintoy, Paris naman mi. Parisi na lang pre. Karon makabalos ka ba kay sagpaan niya ka na. Bitaw pre no aron matagam ba. Di man ako natabangan sir Purting. Mabugat ako baron. Mabagsak po jaga pil ba. Mabalik-balik ba pre naton tulo ba. Princess makatigbak di ka ha. Pantay lang sa kuha.